So mayong buntag mga angkol no. So itong mga naging adlaw, so nalipay kita kay natay nadawat bitaw nga good news. So good news po ni para nako para nila ninong Santog Imbing kay naay taw nga mohatag bitaw worth 2,000. So tag 1,000 sila nung Santo, 1,000 si Imbing pod 1,000 niya. Dili man siya magpaila, so magpasalamat nang ta sa iya ha. So ang Ginoo ra mo'y mubaws niya kay dili man siya magpa-mention, dili siya magpahibaw kung kinsa siya. So magpasalamat lang ta. Ya, ma'am, salamat kayo sa imo gihatag. So maabot gina dito nila amo ginaihatag mga sunod adlaw nagagad mi sa panahon kung maayo. Ya naa naman ang grocery ready na. So ako ra ipakita ninyo karon tod taon ako ipakita sa inyo ha. Ya. Na-inspired po siguro siya kay willing sad siya motabang bitaw nila. So magpasalamat kayo ta. So ako na ipakita sa inyo kung unsa ni nga mga grocery nga mo ihatag dito. Inyo makita dire no. Mao na ni ang grocery. So worth 500 ni siya nga grocery. Nya 500 mo kang nung Santo. So ilahan ni mo ni kang Imbing kang nung Santo nya nasay cash nga 500 kay ang gusto sa naghatag ani worth 500 grocery ihatag na to ang cash ni sa ilaha ang 500. So sila na bahala ani sa 500. So pinakauna nga gipalit ginamo, pinakaimportante sa tanan bugas. Kini siya 5 kilos. Same ra ni sila ha. Nya kini natay sardinas, quick chow, na poy kape, sentral, na miswa, nya nasad tay bitsin ug asin pang timpla nya. Na poy buwad ani no. So giapilan po na mo posporo. Parehas ra ni sila ila ni Imbing og nung Santo. So mo ra ni parehas ra ni sila worth ni sila tanan og 2,000 apil na ang cash nga ihatag sa ilaha nya. Mao nun siguro ni tanan nya ako ra ni ipakita sa naghatag. So kato inyong nakita mao na to siya tanan nya atangin lang ninyo basin ugma or di ba sunod adlaw nagagadami sa panahon kung mayong panahon. So dito lang ta magkita sa sunod na pud nga upload no. Bye bye.